kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Sa makausapa kami maghatag mga pagdahig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, daghang salamat nga hangtod ni ining mga panahona sa gihapon padayon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhis kahanginan kini nga programa. Nagaampo kami kanimo Ginoo nga magapanalangin ka sa tanan nga mga nagapaminaw karon nga pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Mahayagan ang ilang mga kalag ug sila imong kinahanglanon nga tawagon nga muduol aron mga laga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa unahan na sa pinaka-main portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay. Maayong hapon kuya. Nagaandam na mi diri. Kay hapit naman ang oras sa inyong programa. Permi gyud ming maminaw sa inyo kuya. Si tatay di na mo absent. Permi na gyud hinuon nga mag-una. Unya masuko pa kon ang mga apo maglangas-langas kay dili kuno mabati tanan og naay daghang saba. Salamat sa pagbasa kuya. O kana nindot na. Ha? Naay mga tao nga murag kabugad gud silang buot nga maminaw sa pulong si Ginoo. Ang uban nga tuara silingan magreklamo. Unya ang uban pagngon. Pero ingon iya na nga masukog na ay maglangas-langas kay di na mabati tanan nindot na. Ang nga ingon ana nga mga puntuha sa pagbati sa tao nga iyang gihigugma ang pulong sa Dios nga iyang mabatian. Niya patay atong basahon na Pastor, maayong gabi sa inyo ha. Kanindot man gyud pastor sa inyong pagpasabot ba nga ug duna may tao nga dili maluwas sa adlaw sa katapusan tungod kay karon siya nagkinabuhi sa dili niya ikaluwas ug maluwas pud ang tao sa adlaw sa katapusan tungod kay karon nagkinabuhi siya ang aron siya nga maluwas. Sang-ayon gyud ko ni ana nga pagkatubag pastor. Sakto man na kay kung dunay malaglag kana iya man ang tinuyuan nga malaglag siya ug duna say maluwas kana iya sad gihapon na nga unsani gikinabuhian aron siya maluwas. Salamat sa pagpasabot pastor. Nakasabot gyud ko kay something's missing na ni. Okay, niya patay basahon. Okay. Tanawa ragod ning tao nga naay pagkaluko-luko sir. Og naay di kuno maluwas ang ihang anak og ang iyang asawa, iyang ugangan. Ipukpok sa inyong ulo ang Bible na
Iyabag naman gyud ng utoka sa ilimnon og Siabo siguro. Mauna nga kamoy pasanginlan kung di maluwas ang iyang mga anak. Sakto tong imong giingon nga unsa kahay iyang ikalipay kung ang iyang mga anak makitang nagbitbit og manok paingon sa buwangan, naggunit og braha para itungit, unya naggunit og sigarilyo, naggunit og baso nga ang sud tanduway, pastang utoka gyud. Okay. Sagdi lang, okay ra na, way problema na, bisan tuod og ingon yana, nga mga bahina, ang importante man gyud na minaw siya kay asa man pud siya makakuan, asa man sad siya maka-text din sa ato og wa pa siya naminaw, no? Sa pagkakaron dili pa niya gid na ingnon ta ihangpon ang pulong sa Ginoo, di pa niya kinabuhian, pero from time to time kinsay nasayod nga iyang kinabuhian na ang pulong sa Dios nga iyang napamatian. Importante man gyud nga ang tao makabati, aron nga mahibalo siya kung unsay angay nga iyang himuon, bahalag di pa siya musunod, at least nahibaw siya daan. Well, napatay basahon kana gyud hinuon sir, sakto man gyud na nga ang Biblia maoy atong giya, pero daghan man sa tawo nga dili magiyahan kay di man mutuog Biblia kay sinulat lang na og tao, mauna nga ang tao di naman gyud na sila magmahay unya sa adlaw sa tapusan. Salamat sa pagbasa sir. Si Jubit di ay ni ang inyo puning suki nga tigpaminawan. Okay, salamat kaayo brother Jubit, no? Well, last text nga akong basahon higala ato ning tan-aw ni. Okay. Sir, pwede ba mo-greet ko og happy birthday og happy wedding tungod kay ang ako nga igagaw birthday niya karong adlaw, unya karon pong adlaw ang iyang kasal. Nakasal na noon sir kaganinang alas 10 sa buntag. Linog yun ni karong gabi sa ila rapod sir. Linog. Ala, ikaw rin nahibaw dihag nganong maglinog. Okay, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga tan-aw usa nimo diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining nasura sa kalibutan o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong mga viewers, atong gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo higala makapadala og mga mensahe diri sa amo ni Brother John. Pili lang mo sa among number nga amo kanunay gipahibalo nga na kaninyo, or pwede mo ari mo send og mga mensahe sa comment section nato sa Facebook aron ato nang basahon samtang nagapadayon ta niining ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Unya palihog lang pod atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend, atong mga loved ones ang ato nga programa para sila sad ma-bless, no, mapanalanginan po sila pinaagi sa ilang pagpamati sa pulong sa Ginoo or sa mga tubag sa pangutana nga atong ihatag alang sa pangutana nga atong pagatagdon karon nga gabi. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala ang mga mensahe nga atong nakita sa screen. Ato nakita din si Sister Ginaline Lumuntad diha sa Takop, no, sa Luyong Baybay. Niya yang nag-send siyang mga heart o kamot nga nag-pray. So thank you kay Spaglab o pag-pray. Niya sad si Sister Jean Marie Kalapuan, daghan pod nga heart yang gisend, no. Kanya salamat po kayo sa pag-pray Sister Jean Marie. Niya sad si Lane of Keria sa nanukad sa isla sa Kinatarkan. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Livy, watching from Kinatarkan. So good evening Sister Lane, uban sa tanang taga isla sa Kinatarkan. Ato po nakita si Brother Rufino Moreno
So thank you po sa paglab o pagpray, Brother Rufino. Ato sa nakita si Brother Orobas. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Libby, watching from Villaba, Leyte. Niya po Brother Ronilo Itang, mayong gabi inausab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless. So God bless also Brother Ronilo o sa imong pamilya sa diri sa Bugo City. O niya sad si Brother Johnny mainit. Salamat Brother Johnny sa pagpray sa ato nga programa o kumusta ang imong tibuok panimalay. O niya po si Meliod Silasol. Salamat po sa pagpray o paglab. O niya ato sa nakita din si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Cebu o Mindanao. Sa tanang mga kaigsunan, dugay kung wala katanaw kay walay signal. God bless kaninyo, Brad. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. Anyanyasad si Sister Siring Ripaha Hidukyo. Salamat po sa pagpray, Sister Siring. Anyanyasad si Madslia Muñez sa Manila. Laina nimo oy, apelman nimo ang linog na may mga bata nakabate. Sambingay. Kuan lang na pasumbingay man tugod naa magitaw bang kanang gitawag og magpasiaw, magpakakatawa, pero ako okay ra to nako iyon ato kay dili magito kabastusan. Iya lang nahisgutan kay gikasal ganinang mga alas 10 niya gabi ra maglinog kuno sa ila maningon ra pug ko nga ikaw rin hibaw unsa nang linuga. Di gina maiwasan ato man pero dili magid as in nga kuan na lang gito kabulastugan gito. Okay, niya po si Sister Elpidia Curo sa kuani Matag Oblite. Bii sa tanan na ayo na jud ang akong cellphone. Mo din nakakita na po kaani Sister Elpidia sa ato nga live no kay mag-text sa mga kaadto. Okay, niya po si Brother Noel Landau Cristal. Bii diha ninyo Brother John o Kuya Libby. Greet ko ni Ryan Rosales. Nagtanaw ni sa inyo aron sa Lawis San Remigio. Okay, good evening no. Ninyo diha dong Noel Landau Cristal o sa imong makauban diha o uban ni Ryan Rosales diha sa Lawis San Remigio. Ani ato sa ning dalikyatan di apod si Danny LP. Mayong gabi Brad John o Brad Libby. God bless sa inyong ministry. Watching from Linaw Church. Salamat kay Brother Danny LP sa pagtanaw nimo sa ato nga programa. Okay, ato ning lilion ang pikas o sa nga screen. Tagdon taning mga love sa atong programa o nag-like. Niya si Sister Jimari Kalapuan Rubas, Marilo Villarosa Bragat, Luel Nodalo Estrira, Day Ellen Tununing Abrisi, Ryan de la Cruz, Romirian Pialante Tumakas, Roland Neri Ginon, Ayan Kevin Dorotan, Lynn of Keria, G.R. Gregorio Sabino, Eloterio Lagarisa, Carilyn Mariquet Galiaris, Judith Pipito Baring Store, Chini Doktora Langido 5,
Meljoy Almosira Escalicas, Ronilo Itang, Jenny Rama Fermin, o John Michael Singko. Mo ni mga naglab, o niya arita sa mga nag-like sa ato nga program. Ato sang nakita din si Ropino Moreno, Ginaline Lumuntad, Roger Villafuente, Remedios Dihito, Tumaylo Linad Uway, Tris Jamin Jaime, Rodolfo Bantilan, Noel Landao Cristal, Florinda Manzo, Elpidia Curo, Aniceto Preselias, Gisrel Mas Aranio, Miliod Silasol, Jibni Jeris Malati, Jelen Tiro, Romel Tumakay, o Plinios Jezebel. Ani ato ning balikan sa pagtanaw higala ang pikas nga screen alang sa mga nahidugang nag-message sa ato nga programa. Okay, niya si Ayan Kevin Dorotan, salamat sa pag-pray ug paglab. O niya po si Brother Duming Bonukan, mayong gabi ninyong duha, Brad John og kanimo Brad Libby og sa tanan nga nagsunod niini nga programaha. Salamat Brad Lib. Anya salamat po Brother Duming sa pag-pray og paglab sa ato nga program. Anya niya po Pascualita Kalusor. Mayong gabi na usab ninyo mga Brad. God bless. So God bless also Pascualita. Anya niya po si Suni Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray. Anya niya po si Sering Ripaha Hidokyo. Mayong gabi Brad John, Brad Libby. Ingon man ang taga Kanlimaw. Padayon ang pag-alagad atong buhi nga Dios. Bradadoy og Sister Sita. Anya ato siyang gipasalamatan no ni asad ang Riverside FM Cebu ang 93.2 megahertz. Mayong gabi mga Brad, hook up nami. Okay, thank you kayo no sa Riverside. Maabtikon kani ang Riverside FM Cebu 93.2 megahertz. O niya, salamat sa atong station manager diha sa CEO o salamat po ni Pastor Joel Tirana nga nagpahilo na sa dinhi sa ato nga tulumanon nga ma-hook up dito sa 93.2 niya. Good evening sa tanan nga taga Southern Cebu nga naglantaw sa Riverside FM sa Facebook diha og naminaw bisan pa man diha sa diri dapit sa Negros, kutob sa naabot diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2 diha sa Natilan. So good evening niyon tanan diha mga sirs ug mga ma'am. O niya po si Rodolfo Bantilan, maayong gabi mga Brad, watching diri sa Hiloktugan, Kananga, Leyte. Anya, good evening Kuya Libby o Kuya John, listening from Kadwawan. Congrats to Kuya John Dehito. Unsa may nga congrats. Kinsa ni nako? Si Brother Jomel, imuning suod kayong amigo sad. Brother Jomel Rosasinia. Dong, unsa man nga congrats. Dong, kuani ko sa kong kuanong, kana na ang congrats PM. Nakatulo ka. Tinunga na siya. Okay, niapod si Rodolfo Bantilan, salamat sa pag-alab sa ato nga program. Ani ato ning tagdon ang nias ato nga pika sigala nga cellphone ato ning tagdon ang atong mga pinalangga nga mga kaigalaan nga naglantaw karong gabiuna sa ato nga programa. Niya si Basilio Tiro Notarion Jr. nagtanaw siya. Niya uban nag-send og heart. Sila si Burns Katakis, Brother Bernie Katakis. Niya Esther Jemari Kalapuan.
Sherwin Orsal o Ronilo Itang. Unya, good evening po sa tanan natong mga silingan diya sa Mabuli nga always gina sila nga nagapamati sa ato nga programa. Unya, tanan kayo diya no. Unya, kumusta may gabi na ni Totron Ilanan or mga Ilanan family diya nga always nagapaminaw mga silingan lang ni Brother Totron, iyang mga igsoon, mga agaw diya, mga umagad nila diya. So good evening ng tanan. Unya, good evening sa ngadto nila ni Adong Sensor sa Malinog, Lanster Mercy uban siyang tibok Panimalay, nila ni Rachel diya. Unya, good evening sa mga Gutierrez family, mga Saga, mga pamilyas, mga Espinosa. Unya, ngadto sa mga Nugas family nila ni Sister Chari, De La Cruz Nugas no uban siyang family. Good evening sa mga Lipalam family, mga pamilya sa mga Sirapino, o niyan lang ni Brother Eric Sinoy, o siyang tiyok family, lang Bradturo Maglasang and family, Lannister Banisa, Lannister Ganggang sa ilang tibok Panimalay. Tanan kanyo diya nos, mga silingan tos Mabuli, nila ni Brad Junior, nila ni Phoebe diya, tanan na itong mga silingan ato nga gina-welcome. Nila ni Brad Noli Maglasang diya, nila ni Plising. Tanan di atong masilingan Lanster Berbina, Elosorio, atong gina-welcome sa ato nga programa. Anya, kumusta no sa tanan nato nga mga listener karon uban naminaw sa radio, mga sound system, anya naglantaw sa Facebook. Okay, ato ning lantawon makadiyot, niya si Brother Richard Berdin. Mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Salamat sa paglab o pagpray. Salamat kaayo Brother Richard Berden Velarde. Salamat kaayo sa imo kanunay nga pakig-uban sa ato nga tulumanon dinhi sa Jesus is our hope. Lipay kami nga always ka nagsunod. Niya sa dinhi si Brother Jomel or sa Sinya. Lanog kaayo ang broadcast diri sa Kadwawan. Tinawad na, lanog diya kay ato ding pasalamatan sa Lester Maristes sa Paraiso uban siyang pinalanggang banay ang pamilya na nag-hook up diya sa programa. Ano na po kang Brother Bin Istor. Diya po sa Eden siguro na po nagtingog diya nga diya nga sound. Niyasad si Mike Lucina, maayong gabi mga brother. Great nako ang tanang naminaw og sa akong lolo Atilano Estrira. Daghang salamat watching from Mount Zion Church, Camotes Island. So good evening sa tanang taga isla sa Camotes nga naminaw karon sa ato nga tulumanon dinhi sa radio no. Aniya salamat kaayo sa mga kahigalan o mga kaigsunan nato. Niya sila si Gisrel Mas Aranio, sila si Jelen Tero, Romel Tumakay, nakig-uban nato karon. Aniya, okay, niasad sila si Brother Jumel Rosasinia, mga naglab ni sa ato nga program. Aniya si Chene Doktora Langido 5. Niya po si Eleuterio Lagarisa, Brother Burns Katakes, o Elena Pacifico. Niasad si Ma'am Arlene Bulambao Oliamot. So thank you po. Niya po si Chel Notario Aragon. Okay. Madeline Kaindug Kaskeho. So as of this time, maunay atong mga nakita, mga higala, dinhi sa screen nga nakig-uban nato karong gabihuna. Unya dito maglangay, moadto ta sa unahan higala, adto ta sa pagpaminaw sa pangutana nga basahon ni Brother John nga maoy atong himuon nga topiko karong gabi nga maoy ato nga tagaan og pagtagad. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, ato ning basahon siguro nimo na mislead lang pagpaminaw ang aram mong gipasabot dire. Dugay-dugay na ning atong programa pero wa gyud min sulting nga ang tao maluwas pinaagi sa Biblia. Kay ang amo manggod nga gipasabot dinhi o gisulti nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo.
Kung imong basahon ang Buhat Kapitulo 4, versikulo 12, nga nag-ingon nga wala nay lain pangangalan nga pinaagi niini mga luwas kita. Kinsa man ay basahon mo subos ang gipasabot si Kristo. Sa Buhat 16:30 ug 31 nag-ingon tumuo ka kang Hesus ug maluwas ka. So si Kristo gyud mo'y atong manluluwas. Wa mami magsulti nga ang tao maluwas sa Biblia. Ngutong ning ingon ka luuya di ay namo si Roy. Wa mami mga Biblia di ay may maluwas kay ang tao maluwas man sa Biblia. Ang Biblia, Brother Donato, ang tinuod paggasulti, dili ni maoy makaluwas, dili ni maoy manduluwas, magtudlo lang ni ngadtos kaluwasan naagi sa pagtuo kang Kristo. Mo bitaw nga nag-ingon si Kristo Mateo 22:29 na nga sayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Daghay mga taong nagbasa og Biblia, nagdala og Biblia, pero wa niya masabti ang iyang gibasa og ang iyang gidala nga mao ang Biblia. Sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, ingon ni ane, Brother Donato, ang gisulti. Og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo. Tanaw ha? Ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Balikon nako. Ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Wa magsulti nga ang Biblia ang kasulatan maoy makaluwas, makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Busa ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug ang magtudlo sa tao ngadtos kaluwasan ang balaang kasulatan. Nganuman nga moingon ta sigon dinhi magtudlo. Kung imong basahon sa 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun kaluwasan gani ang atong hisgutan, ang atong gikinahanglan, walay lain nga makatudlo ug makagiya kanato aron ta maluwas ang balaang kasulatan. Pero dili maoy manluluwas o dili makaluwas ang balaang kasulatan, magtudlo lang ngadtos kaluwasan kay ang makaluwas ug ang manluluwas si Kristo. Balikan nako kay ano makumplito. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dunay mga tawo nga kulang sila sa paghangop ug pagtuo sa Biblia o kasulatan kay ang ilang huna-huna sinulat lang og tawo. Pero daghan may mga taong nahimong nga profesional ron. Wala man po'y na profesional nga wa mag-agig eskwelahan. Wa po'y nagka-eskwela nga wa mag-agig libro. Unya kanang libro, siyempre tao man mo'y nagsulat ana. Pero di ka kadungog makabati nga dunay mga tao moingon di sila mutuo. Ha? Kay di sinulat lag taong uban na doktor, abogado, engineer. Ha? Naay daghang mga libro ngani kung mobod naay mga libro nga para sa nursing board o unsa pa na diha nga mga board, libo-libo ang kantidad anang libro ha. Paliton gyud na nila tungod kay gusto sila nga inigbod nila makapasar sila kay kanang libro ha nagtudlo na og unsaon nga makapasar ka. Sa samang pagkaagi, kung gusto ka nga maluwas, wala kay lain nga imong huna-hunaon gyud nga mapalit nimo, magunitan nimo, mabasa nimo, masusi nimo ang balaang kasulatan kay nganuman gituga ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa gusto gyud sa Dios nga ang tao tudluan. Ug unya
unsaon man nga ang tao matudluan kuno aber kung dili siya magsusi sa kasulatan, dili siya magbasa. Ang sunod, may kapuslalas pagpanudlo og alang sa pagpamadlong. Unsaon man pagkabadlong sa sayop nga pagkinabuhi sa usa ka tawo kung dili siya mutuo o dili siya mususi sa balaang kasulatan. Sunod, ang gisgutan ikatulo, alang sa pagpanulid. Unsaon man pagkatulid nimo, pirmi ka na lang yung baliko. Kay ang Biblia gitugan ni aron ang tao matudluan, mabadlong ug matulid. Nan kay dili ka mangyud mo tuo, syempre, baliko ka lang gyud pirmi. So brother Donato, ang Biblia magtudlo nato ngadtos kaluwasan. Nakuha nimo? Unya ni apa ang ikaupat nga punto? Aron ang tao sa Dios aron ang tao aron sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tanawa, mamatuto ang tao pinaagis Biblia. Unya kung imong basahon ang 17 nagingon, aron ang tao sa Dios, dili tao siyawa aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Busa ang tao mahingpit, masangkap siya sa maayong buluhaton, pinasikad sa balaan nga kasulatan. Nakuha nimo, brother Donato. Moingon ka luoy ka aiming way Biblia sir, di ay maluwas kay ang tao maluwas man di ay sa Biblia. Hoy, dili sa Biblia ka maluwas ka pinaagi kang Kristo. Kung imong basahon, sumala sa gihisgutan sa Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Tanawa, Biblia ba'y gipasabutan ang maluwas ka? Dili, si Kristo. Ang Biblia, igo lang mutudlo nato ngadto sa kaluwasan. Pinaagis pagtuo kang Kristo. Karon niya, kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak, dinhis kalibutan. Mao ning gisgutan sa Mateo 1:21, nagsulti o sa kininiang Juan 3:17, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman kundi aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Muna nga si Kristo gyud mo atong manluluwas, dili ang Biblia, dili ang relihiyon. So mo ning gisgutan sa Mateo 1:21, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawan gikan sa ilang mga sala. Busa huna-huna pamalandunga nga ang manluluwas si Kristo, og ang magtudlo sa kaluwasan ang balaang kasulatan. Balikon nako sa akong gihatag na nga ehemplo. Ikaw kung muadto kag Manila, ingnon ko lang ni sakay kag barko. Ug unya huna-hunaa ka. Ang barko dunay tutulo nga importante gyud kaayo, kapitan, chief engineer ug timonel. Muna. So kining tulo akong ipahinumdum kung ari ka sa Biblia, ang importante tulo gihapon. Mubasa, mutuo, mutuman. Budlay man ang nagbasa kas Biblia niya di ka mutuo. Budlay po nang nituo ka sa imong gibasa niya di ka mutuman. So kining tulo importante ni. Mubasa, mutuo, mutuman. Mausab ni ang mahitabo sa barko, nagkinahanglan sa tutulo ka tawo, kapitan, chief engineer og timonel. Og unya niining tulo dunay importante nga ilang kinahanglanon nga kung duha nga kung wa gani usaan iyang wa di gina-clearing sa Coast Guard kining mapa ug ang kumpas. Tandaan ninyo na. Ang barko wa manay karsadang subayon. Ang siga sa suga naara sa sulod. Dili sama sa truck
nga ang driver bisag wa pa kadto pero matultulan niya, naay karsada, naay suga, naguna. Pero ang barko wala, ang suga naara sa sulod. Pero ngano nga, ang barko makaabot, tungod nining duha ka butang, ang mapa ug ang kumpas. Unsa maning mapa? Ang mapa, magtudlo na nimo sa angay nga imong himuon while nag-travel mo. Ang mapa, mutudlo, ayaw diha og agi kay mabaw na. Bahura na diha. Bahura gani mabaw. Kay og makaagi ang barkos mabaw, masangad, delikado. Unya ang mapa moingon ayaw dihag agi kay isla na. Parula na diha. Muna ang kuan sa mapa. Unya kining kumpas magtudlo sa ni north, east, west ug south. Mauna nga pinaagi sa kumpas, makahibaw ka kung diin ka ng dapita. Diin ka ng lugara, ni apa ba ka sa north, ni ka sa east o sa south. Ug unya, makita nimo nga ang barko nakaabot didto sa pantalan. Walay karsadang gisubay, dagat ra na. Pero ngano nakaabot? Tungod na sa mapa ug kumpas. Himuang nga mapa ug kumpas sa imong kinabuhi, kining Biblia aron makaabot ka didto sa baybayon sa kaluwasan. Makaabot ka sa baybayon sa gingharian sa langit. Maluwas ka kay ang kasulatan nagtudlo maninato ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Mao man bitaw nga gihisgutan sa Hebreanon 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyog pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Brother Donato, uban sa mga naminaw karon, nadungog ug nabati ninyo ang pulong sa Dios, ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing. O gunya, ang gihisgutan sa Santiago 1:21-22 nag-ingon, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawata, tanawa, og dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa ra? Tanawa. Unsay gisulti? Dawata ni sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa, pasalamati ang Ginoo nga nadungog nimo ang pulong sa kaluwasan dinis atong programa. Nagingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So dili lang enough nga mo maminaw ka kundi unsa ipatuman. Kay kung dunay taong igo lang maminaw dili mutuman, naglimbong na siya sa iyang kaugalingon. So Brother Donato, uban sa tanang mga naminaw, dalaygon mo nga niining programaha inyong nadungog ug nabati ang mga pulong sa kaluwasan kay ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Brother Donato, uban sa tanang naminaw, ipairal, ipatigbabaw ang pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. Tuhui, sunda, og tumana kay matud pa arang makaluwas sa atong mga kalag. Salamat. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug papatinaw sa nakasabot ug natinawa na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning tagdon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, mayong gabi mga brother. Greet nako ang tanang naminaw og sa akong lolo Atilano Estrella. Daghang salamat watching from Mount Zion Church, Camotes Island, ikan Kamay, Lucena. Niapod si Arthur Alito Francisco. Arthur Alito Francisco. God bless you always, Brad. Og maayong gabi. Karon rami ka-chat, pero kada adlaw mi namati sa radio. Labaw na ang akong papa
na si Joseph Lagarisa. Di man mi kachat ari sa live, always ming gapamati sa radyo from Anislagan. So, kusog gini sa Anislagan itong programa, Brother John. Nagipod na Sa sila Naval di kuan, Biliran. nagipod na sila trumpa din na. I don't know Oo. kung until now nagtrumpa pa ba sila, pero I'm sure nga sa didto ko nagtrumpa gid na sila. O, katong ka Brad Kinsing, Lagarisa. Yes, niya. Salamat sa mga taga Anislagan nga wa gid mo bulag sa pagpaminaw sa programa. Kumusta diha ni Ma'am Ruth Lagarisa uban siyang pamilya ni Sister Emily Barbinson na Kuya Kinsing o sa tanan diha nga naminaw sa ato nga programa. God bless. Okay, good evening no sa tanan nga taga Naval Biliran. Anislagan, Naval Biliran. Aniya po si Brother Roel Tomacas. Good evening. Napo ni siya sa FM po dito sa Iloilo. Siguro nagsugod na ron kay 6:30 to 7:30 po ng iyang program. Okay no? Muadto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to niya paghanay, Brother John, ang iyang pangutana. Ang iyang gikuan diri luoya di ay namo sir oy. Di ay may maluwas kay wa man may Biblia, kay maluwas man di ang tao sa Biblia. Okay, daghang kay salamat sa nindot pangutana. So, ang Biblia higala dili na mao'y atong manuluwas. Nga nakahisgot ta dinhi og Biblia, dili tungod kay ang Biblia mao'y manuluwas nato. Ang Biblia mao ni usa ka libro nga gihatag sa Ginoo nato nga magahatag kanato og mga kasayuran, mga pagtulun-an, mga higala. Naghatag natong kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta makaadto og langit. O niya ang mudaan nato dito, wala lain si Ginoong Hesukristo. So maluwas ang tao, pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Pero ang Biblia na, mo'y naghatag og kasayuran nganong nasayod ta ngang atong manuluwas mao si Ginoong Hesukristo. Tungod kay naa sa balang kasulatan kay naghatag kasayuran ang Biblia mahitungod kun kinsa si Ginoong Hesukristo mahigala. Ang Biblia mapuslanon sa tao nga naghandom maluwas, nga naghandom matog langit. Nga naman kay mo manay guide niya. Mo manay guide, mo manay magtudlo mo na nga sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang atong mabasa diha ang tibuok nga kasulatan. Sa ato pa, tibuok balaang kasulatan, tibuok Biblia. Gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao na importante kay ni Biblia diay kay nganong naay Biblia higala kay ang kapuslanan ani magtudlo nato sa kamatuoran sa tinuod ba. Mao na nga paminaw natong ayo ang Biblia kay mutudlo ni tinuod kamatuoran kay karong panahon na daghan baya sang nagtudlo nga kining amo kamatuoran pero wa itudlo ang tibok bahin sa kasulatan. Ang Biblia nagsulti ang tibok kasulatan may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Munang importante ang Bible mahigala nga atong basahon nga naman aron makahibaw tag-asay tinuod kay wa gud ta ka susigyod ayo sa Biblia. Ang kalagmitan mailad lang ta. Mailad ta sa mga pagtulun-an nga dili insakto pero nakatuon kas tibo kasulatan. Naimuanha nimo magdag Bible makahibaw na ka kung ang gitudlo ang nagsakto pagligas gikan sa kamatuoran kana dili gina kamatuoran, dili na iyas Ginoo. Muna ang Biblia mahinungdanon nga atong tun-an, atong basahon kay pulong nis Ginoo ang tuyo nganong gihatag na nga ni sa tao aron ang tao matudloan sa kamatuoran, mabadlong, masaway og matudloan sa pagkinabuhing matarong. Gayon city aron ang nag-alagad sa Dios
sangkapan pag-ayo or masangkap pag-ayo sa tanan nga mga maayo nga mga buhat. Amo na hinungdan nga importante ang Biblia nga atong tun-an kay ang tuyo sa Ginoo nga ang tao masangkapan pag-ayo. Sa ato pa na word sangkap, makumpleto pag-ayo. Masangkap pag-ayo sa tanan nga mga maayo nga mga buhat. So mga maayong buhat. So ang Biblia dili makahimos taong dautan. Ang tao hinuon mabadlong ang iyang dautan nga buhat. Unya matudluan siya sa mga matarong nga buhat mga higala. So kung nagpatudlo kas Biblia, unya ning tuman kas mga pagbadlong des Biblia, nisaway ka unya wa ka nasuko, nalipay hinuon ka nga nakahibaw ka nga sayop na kong gibuhat. Unya gituduan ta tanan nga buhat pagkamatarong, sigurado na nga inigbalik ni Ginosos maluwas ta. Muna ang Biblia mapuslanon kay para nato, kay maghatag nato nig kasayuran, mga pagtulunan, mga pagpasidaan kung unsay angay natong buhaton aron maluwas ta mahigala sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Kay mo man panahon na nga ang mga tao nga nagsunod sa iyang kabubuton, nagsunod siya mga pulong, muna nang panahon na nga dalhon ang mga tao ngadto sa langit, kadtong mga matinumanon, dalhon dito. Karon, kay dili man tanan sang tao makabasa sa Biblia. Dili man tanang tao nagbasa sa Biblia kay man po'y dili makabasa sa Biblia. So, ang buhaton maminaw. Nga naman, kay sa atong mabasa sa Lucas 11:28, bulahan ang nagapatalinghog sa mga pulong sa Dios og nagatuman niini. So, naminaw lang ka, kay di ka mabasa, or wa kay Biblia, naminaw lang ka sa Bible study, o naminaw ka sa ato nga programa, o niyang imong gipaminawan, imong gituman, nag-ingon si Ginosos, o si Jesus mingon kanila, bulahan ang tao nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios og nagtuman niini. Bulahan higala. So atong mga kahigalaan karon nga naminaw ang uban walay Biblia. Siguro way Biblia ang uban, dili man tanan na ay Bible. Ang uban po noon ay Bible pero wa basaha. Pero alang sa mga naminaw lang kay way Biblia, wala nakabasag Biblia. Si Ginosos nagsulti sa akong ibasa ganiya sa Lucas 11:28. Bulahan ang tao nga nagapatalinghog sa mga pulong sa Dios og nagatuman niini. Kadtong naminaw ba? Unya siyang gipaminawan, iyang gituman. Dinhi baya sa ato nga programa mga higala? Daghan na ba kaayo nga atong nahibalag? Mga kaigsunan kahigalaan nato nga nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sige paminaw. Unya gipanglista lang ang mga bersikulo kay way Biblia. Pero ning abot ang panahon nga nakakita siya Biblia sa silingan o gihatagan og Biblia, iyang gitan-aw og sa iyang nakita dihas Biblia pulos magid insakto. Wa magduha-duha, misagop sa kamaturan, mialagad ngadto sa Ginoo. Mirespond ba siya ba? Mitubag ba siya sa tawag sa Ginoo? Muna nga ayaw kabalaka kung way Biblia, minaw lang. Pwede sad nga muadto ka sa church siguro, observe ka ito, maminaw sab ka sa pulong sa Ginoo. O niya, kung naay kahigayonan nga naay imong mga amigo diyang naay Bible, pangayo og Bible aron makabasa sad ka sa Bible. Pero di gyud kabasa, illiterate, paminaw lang sa balaang kasulatan. Kay daghan na sad ka agi og mga higala nato nga no read and write yun, illiterate, pero mayong maminaw. O niya, sa iyang gipaminawan gituman. Daghan na ito nahibag nga way grado, pero lupig pang naigrado kay maayo kay mutuman sa pulong sa matinumanon.
mahadlokon ngadto sa Ginoo. Subulahan ang nagpatalinghog sa pulong sa Dios og nagatuma niini. Pero og wa ta igo lang ta nagpatalinghog, wa ta nagtuman, adi kita bulahan ni gala. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Jeremias 11:3, tinunglo ang tao nga wala magapatalinghog sa mga pulong sa Dios. Kuyaw day kayo, ang mga tao nga dili mamati sa pulong sa Ginoo, tinunglo, kisa may mitunglo, dili kami ang Dios sa langit mahigala. Kaya mo ganing pulong ning balaang kasulatan, o niya atong isalikway, atong gipakaminos ang balaan na kasulatan, tinunglo, matod pas Ginoo, tinunglo ang tao nga wa magpatalinghog sa iyang mga pulong. O niya, og dili po ta mutuo, ang atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Lucas 24:25. Si Jesus mingon kanila, o taong buang-buang, kinsang mangkasing-kasing, hinayan nga mutuo sa gikasulti sa mga propeta. Ang tao sabdang hinayng patuhuon sa pulong sa Dios, si Ginusos magngalan og buang-buang. Kisa may ganahan nato ngalag buang-buang, di kita ganahan ana. Kay di man ta ganahan ang atong buhaton, ang mga pulong sa Dios nga atong mapamatian, atong tuhuan mga higala. Nga naman, kay bulahan ang tao nga nagpatalinghog, mituo kay kanang mga tawhana, gisaaran og kaluwasan sa kinabuhi sa adlaw sa pagbalik ni Ginoo. Mabuti hinungdan ang Santiago 1:22, nag-ingon Santiago, hinuon tumanan niyo ang pulong og di kay maminaw ra kamo nini, nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Gitambagan ta nga ang pulong sa Dios atong mapamatian, atong pagatumanon. Okay, atong nakita dinhi si Rose Andriano, o niya po si Ivan Raico, o niya ato pong nakita si VM Vance, o niya si Arthur Alito Francisco, niya sila mga message, mga tampo, pero wa na tay panahon sa pahingpit puso ng atong tulumanon niya ang atong timsong. Okay mga igala, magampo kita, dalampanan o magkagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kita